May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Diri ko mamalandong sa giingon sa ebanghelyo karong adlaw. Sa walay sukod, ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Nakainumdum lang ko sa gugma sa Dios alang nato. Nga bisan unsa kagahi sa atong ulo, walay sukod, unlimited ang iyang gugma. So I would like to address this message to all the married couples diha, mga minyo. Sa dihang gikasal mo sa simbahan, ang grasya sa Dios unlimited. Walay sukod nga gihatag diha ninyo. Pero nganong naamay mga minyo nga ang ilang gugma sa usag-usa limited gihapon? Kay posible ang bugat nga rason, they do not fully want to change yet. Basin na ay mga minyo nga dili pa ka-let go sa ilang kaulitaw ug dalaga. Dili pa ka-let go sa ilang mga bisyo ug barkada. Dili pa ka-let go sa ilang kamakasarili. Maunang maglagyo lang gani, binuang dayon. Mag-away lang gani, desisyon dayog dili maayo. Dili unta ingon ana mga igsuon. Dapat sama sa gugma sa Dios nga unlimited walay sukod, ang inyo untang gugma sa usag-usa wala pud untay sukod ug unlimited. So atong tapuson kini pinaagi sa usa ka pag-ampo. Mahimo nato kining iampo. Lord, help me to say yes to my husband no matter what. Lord, help me to say yes to my wife no matter what. Dili lang alang sa mga minyo, alang sa tanang na ay commitment, sama namo mga pare. Lord, help me to say yes to you no matter what. Okay? God bless.